Guys, welcome sa atong mga storya nga daghan kang makatunan. So kung nangita ka og channel nga nagisgot og mga storya, mga Bisaya, usa kini nga channel nga nag-introduce og mga story, Cebuano story nga daghang mga moral lesson sa kinabuhi. So kani atong istorya ron guys, istorya kini sa duha ka langyaw nga mibalhin sila og puyo sa usa ka dapit. So para masabtan nimo guys, upuli nga imong tapuson kini nga channel para makatunan nimo ang dagkong lesson niini sa unahan guys. So inaani ang scenario guys. Adunay duha ka langyaw. Kining usa ka langyaw una miadto sa maong barangay ug nangutana sa barangay captain. Niingon ang usa ka langyaw guys nga kap og sa Bisaya pa, kap unsa may mga kinaiya sa mga tao dinhing dapita kay ganahan ko nga dinhin ako mupuyo sa akong tibuok nga kinabuhi, pero gusto kong magpakisayod sa mga kinaiya dinhi sa mga tao kung unsa ang ilang mga kinaiya. So karon nangutana pod ang kapitan, wala mo ritsog tubag sa maong pangutana. Ang kapitan mingon pod nga og ako mo imong pangutanon sa mga kinaiya sa mga tao dinhi. Unang-una, mangutana usa ko sa kanhi nimong lugar nga gibiyaan kung unsa pod ang ilang kinaiya before ti katubagon sa imong pangutana. So niingon tong usa ka foreigner guys, langyaw usa Bisaya pa nga kap, ang mga tao sa akong lugar grabe sila ka dautan, grabe sila kakawatan, grabe kay sila kusog nga mupatay, kusog mangrip, kusog manaot, halos tanan nga mga dili maayo, kahilayan, bisipilay. Naa sa ilahang mga kinabuhi dito kap. So nintubag ang kapitan, niyon ang kapitan, ug kung mao kana ang mga klases tao nga naa sa inyong dapit, mao pud na ang mga klases tao nga naa dinhi. So mo to guys nga wala mo puyo tong mao nga langyaw. Karon aduna na poy ikaduhang langyaw nga mibisita na pud sa maong barangay og miingon sa parehong pangutana sa unang langyaw nga kap, usakos langyaw gusto ko mupuyo dinhi pero mangutana una ko kung unsa ang mga kinaiya sa tao dinhi. So pareho sa unang pangutana sa usa ka langyaw. So karon guys, ang kapitan maura pod ang iyang tubag. Ningon pod ang kapitan nga, taysa before ko mutubag sa imong pangutana, ang imuhang kanhing lugar nga gikanan unsa man poy kinay sa mga tao. So niingon ang ikaduha nga langyaw nga ang mga kinaiya sa mga tao dito kap sa Bisaya pa nga mga maayo sila, mga buutan, kusog nga magsimba, mangyatagon o nga maluluyon, kusog nga mutabang sa mga talabangon. So may na ang mga klases tao dito ka. So niyon pud ang kapitan, kung mao kana, mao pud na ang mga klases tao nga naa dinhi sa maong dapit, ining amo ang dapit. So mao pud na ang mga klases tao. So insert katong ikaduhang langyaw, nipuyo siya sa maong dapit. So guys, dinhi lang takutob sa ato ang sambingay. Now katong duha ka langyaw, aduna tay dakong lesson nga makutlo ni adtong duha ka langyaw. Na usa kini ka storya nga aduna tay dako og lesson nga makuha ni mapupos tong kinabuhi. Ang dakong lesson nga to makuha guys, kung unsa ang imuhang ipamulong, mao pod na ang ganti sa imuha. Tanawa, kung mamulong ka og negatibo, negatibo usab ang maani nimo. O kung mamulong ka og positibo, positibo usab ang maani nimo. Guys, inani ang sitwasyon sa atong kinabuhi. Sometimes magsuffer ta sa atong gipamulong. Kay ang atong gipamulong aduna kini power nga mo reflect kani kung unsa atong gipamulong, mao po na ang may tabo sa atong kinabuhi. Munang every time guys nga adunay mga bad situation nga mahitabo sa atoa, dapat maging positive ta sa ato ang pagpamulong. Dapat ginalikayan nato ang mga negatibong pulong. Kay
kung unsay mugula sa atong baba nga mga negatibong mga pulong mo reflect kini o muani kita adunay consequence sa mga pamulong natong mga bati nga pulong nga maningkula sa ato ang baba. Matud pa sa Proverbs chapter 12 verse 14. Okay guys, Proverbs 12 verse 14 nagaingon, ang ganti sa tao mag-agad sa iyang gipamulong o gibuhat og maiya gayod ang angay kaniya. Diba guys, giklaro din sa Proverbs 12:14 nga ang ganti sa tao mag-agad sa iyang gipamulong ug iyang gibuhat ug maiya gayod ang iyang angay kaniya. Tanawa tong una nga langyaw niyon siya. Ang mga tao sa among dapit, mga kawatan, mga dautan, kusog manaot, kusog muyatak sa isig ka tao. So, ang nahitabo kay negatibo man ang iyang gipamulong sa mga tao didto. So, gusto siya mupuyo sa maong bag-ong dapit. Karon kay ang kapitan niyon sa maupo ni ang klases mga tao nga naa dinhi. Pero sa ikaduha nga langyaw ni pamulong siya nga mga maayo ang iyang kanhing dapit, mga tao dito, mga buutan, digsimbahan, mangluluyon, matinabangon sa mga talabangon. So niyan po ang kapitan nga maupo ni ang mga klases tao nga naa dinhi. Guys, kung unsa ang imuhang ipakita nga kinaiya sa ubang tao di ay mausab na ang maani diya kanimo. Okay? Kung sa atong baba kusog kayo tang hukom sa uban, mao po na nga di pun malikayan nga napoy mga tao nga kusog pong muhukom diya nimo. Kung unsa imuhang gipugas, mao na pud na ato ang pagaaningon. O especially ning ato ang sa ato ang baba guys, no? Kalabanan negatibo mas daghang mga tao nga kung dunay mga pait nga kasinatian nga ilang nahiaguman, mas makapamulong sila kalabanan gyud negatibo. Just like for example nga naay mga tao nga kusog kay nga malikas, sige panunglo sa ilang pagpuyo sa ilang kinabuhi. That's why wala gyud maayo nga kahimtang ang ilang pagpuyo ug ang ilang pagkinabuhi tungod kay ang mugula sa ilang baba puros man lamang mga negatibo. So that's why ang giani pod sa tao mga negatibo pod, mga dili maayo pod nga kahimtang nga moabot sa atoa. That's why careful ta sa ato ang gipamulong kay kung unsa atong gipamulong dunay ganti na. Kung positibo kas imo ang gipamulong, then muani pud tag mga positibo, mga maayo nga kahimtang sa kinabuhi. Guys, atong kahimtang karon nagdepende na sa ato ang gipamulong, no? Muna nga careful kay ta sa atong gipamulong. Naay mga tao nga kusog kay mamulong og mga negatibo. That's why daghan po mga negatibo nga niabot sa ilang kinabuhi. Okay? Pero naay mga tao nga bisag lisod kayo ang sitwasyon, lisod kayo ang dagan sa ilang kinabuhi, ilang pagpuyo, pero kanunay silang nagpasalamat sa Ginoo. That's a positive mindset. Positibo kayo siya. Bisan naay mga kasamok nga niabot sa ilang kinabuhi, naay mga problema nga niabot sa kinabuhi, pero nagpasalamat sila sa Ginoo, di ba? So nindot kayo ng pagabuhaton nato guys, mga positibo ang atong pagabuhaton. Instead nga magbagulbol ta, himuon natong mapasalamaton ta. Naay mga tao sa Biblia nga ang ilang pagpamulong kusog kay silang magbagulbol, nahitabo hinuon nga dili sila productive silang kinabuhi, just like Michael, di ba? Si Michael in the Bible nagbagulbol siya ni King David kay nagsayaw-sayaw si David sa atubangan sa mga kababayan sa Jerusalem. So ang nahitabo ni Michael, wala siya nakaanak, nahimo siyang landay, nahimo siya nga dili makaanak. So wala siya panalangini sa Ginoo. But sa atong kinabuhi guys, dapat diay nga tanang sitwasyon nga maubos ng kinabuhi, dapat stay positive ra gyud ta sa atong pagpamulong. Ang usa ni ana ka positibong pagpamulong kaning mapasalamaton ta kanunay sa tanang mudangat kanato. As what the Bible says in 1 Thessalonians 5:18, bisag unsay mudangat kaniyo pagpasalamat kamo kay mo kini kabubuton sa Ginoo nga angay niyong buhaton. Guys, stay positive. Bisan unsa ang sitwasyon sa imong kinabuhi karon, but stay positive. Pagsulti og mga positibo aron mautro ang kahimtang nimo. Biyae ang mga negatibo guys aron mautro ang kahimtang nimo karon. Guys, dili lang takutob sa atong sambingay puli nga nakatag kita og mga lesson sa kinabuhi. Praise God, salamat sa imong paglahutay pagtan-aw guys. So kung bago pa ka nga channel guys, ayo kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa dagan natong mga sambingay. Guys, kita-kita na punta sa next video. Pwede po kang mutan-aw ni nga video, mga storya ni siya guys.
daghan na kay ta mga sambingay. God bless guys.